Hello mga bay, kumusta mo? Ako, okay ra. Okay na karon. Na ako anak ka ng maana na ako kong Laps. Pero mura pag isip na hiwi. Mura nig na paralyzed ganiya. Gikan mig say nga ani balay tambalanan og ipangutanan ko sa manguha ay og ngipon. Ako lang inganaon kay para basin ay naminaw. Ay tao diri gawas pultahan. So katong manguha ay ngipon ingon siya nga unsa may problema. Ingon ko nga ngipon ako sakit. Siyempre unsa man may problema nga adto na man gyud ka sa manguha ay ngipon gyud ang problema. Sula oy. Dayon na iyahang gitan-aw ang akong ngipon. Panganga ko niya. Dako babaw eh. Panganga ko niya nato siya gi-spray ng saron. Kanang spray sa umay. Dayon, iya akong gipaadto sa X-ray. Ang X-ray na kung ipong nga na po dito diri ang X-ray og diri sa pikas. Suka-suka gid intawon Ginoo ko. Kay ina man sila ipaslak nga kuan kanang say gani gamay nga kuan diha para sa X-ray ba. Diri. Suka-suka ko sige katawa tong kay X-ray bataon para ba taga India. Isig katawa kay nga dili lagi nimo ana siya imong dila ana siya ayaw ana siya imong dila kay kanang dili makuan dito sa ngipon. Ko nga unsaon man dayon siya ana anak ko sige anak ko I will try my best anak ko siya kay wala ginahanglan na makuan dito kay sakit kaayo ba unsa ni na sakit ka tong iyang isuksok ba sigma sama datong lagos dayon mo to mga unta medyo okay naman gigutom kayo ko ang sudan di uyap tanang itlog dayon kaning kaminsita pambansang sudan sa mga OFW moray madali gutom na kayo ngit sa ko aris pikas pwede makatagamtam makausap-usap ari di pwede kay sa na ilang gisuksok dayon mana dito na human ng X-ray kuy salamat na human na jud di ari galisod si X-ray diri kay suka man jud ko aris pikas dali ra kay medyo nakakuan ako na anak ko idea kay manaman diri na pod so dito nami sa sulod ko nga ngita ngito ma ko nga ingon siya nga imong ngipon daghan kaayo og sira kay sa una ni ani naman dinhi na kay record o kitan sa computer wa man kani balik sa pagbalik tawo na matapuan man ni kay mga tao dinhi lisod magdaan nato gani dayon mo to ana siya nga pero pwede pa na namo makuan ma-save sa may mong gusto i-save na mo imuhang ngipon or imuhang ipatangtang ko nga i-save na lang sabi kay anak ko i-save na lang sa kuan kanang boss kay saon na lang ani wa na ko ngipon di mo to ilahang gi-save wa ni lang iubot nga i-injeksyonan nila ni ganiha ang mga lagos unya paminaw nako ang ako ang simod naabot na dinhi ba kay mura bag saron parte ng dakuha ba mamag ni hubag bitaw ingko naunsa naman ni akong kuan diri pikas ra ni na pikas ingko naunsa naman ni mura wag ka nang naana na dito akong paminaw pero nagtan-aw ako sa cellphone okay pa man naaman okay ra man siya pero ang akong paminaw jud baga kayo akong abil naabot na diri lain akong paminaw asin nagdry akong list karon
medyo mahiwi-hiwi pa gani. Ganiha mag-anak ko sa kong lips ganiha anak gyud. Maglisod yung murag yung muguloy niya. Kahuman ang singan ani kanang di mo to gid injeksyonan diri sa taas dinhi. Injeksyonan sa to pag-injeksyon nila. Sus lain kay iglami ang saron ang sakit kita. Yan iking taon ko dayon sa nanggahi ko pag nervous ko nangurog ako. Nangurog akong unod pastilan. Dayon doon na sila yung mga gipang suksok kay na may bangag, mapay pagsugod sa bangag, magperting sa kita. Dayon doon na sila yung mga kumpleto pa kung ibon dito sa taas. Pero naibangag nagsugod na bang sakit kayo. Na sila gipang suksok na murag kuan. Murag na sila gi suksok siminto. Kaya akong gihikap lunggi ka pag-abot na ko diri kay gahi man na. Dayon kanang singan ani diya iyang gikuan sa kuha. 7 ka buo kanang gichikan mao pala na gihimo ganiha. Pag adto na mo ang gichikan gani primero. So naapay kuan, naapay magkuntan na. Naapay pila ka buok ni. Naapay 1, 2, 3, 4, 5, 7 ka balikan. Kaning scaling man ni kaduha. Sa man scaling mo man pasta siguro. Then karon ganiha ang ilang gihimo ilaharang gilimpyuhan ang bangag ana ilang giabrihan. Gilimpyuhan nila siguro gipangtangtang nila tong mga lalang mananap sa suod. Dayon na sila gisaksak kay para mukaon ko di na masudlan og kuan. Ugaw man dili lang pikas kaon na napangag ni pikas. Dayon ang ana ang katong mga waay ngipon nga kinahanglan makumpleto nimo ni. Nya pwede ra bang layo di ko nga di ko sure ko sa inon akong amo ni anak ko kay kanang lisod kay mag-anhi ana may mga trabaho na ako'y trabaho ngan siya nga kinahanglan jud nga manhi jud ka kay hindi ka maanhi dili masave ang imong ngipon. Di mo to pagawas na ko sa kuan dito sa sulod sa sulod pagawas na ko ikan sa operating room operasyonan sa ngipon di aga-atang akong mga galon mga ano kang piso kuyugan ko sa mga ano piso nagpakuan ko sa ngipon galon ko silang giina na ko nga kanilagi siya ang mga sige yaw ang mga ko nga mao may ingon sa doktor sa may ako mahimo mo may ingon na kana kumplituhon kuno na nako ko nga atuan na lang dito atua siya na siya o atua din istorya unsa na siya mo to giato sa piso kahuman wapas lang mo istorya ni tindog na pud mo nga ando la dito mo na nang na makumpleto kuno. Galali sila sa piso, ang pinsa ko na yung mahatod na ko. Nagiinan atong doktor, kinahanglan dyan makumpleto. Dayon, nagsabot sila. Ambot, unsa ning uban, unsa ni? Di man mabasa, kay stilang gining agi si doktor yun. Kabasa. Nabi siya gisuwat nga English pero di gyapon maklaro. Di gyapon maklaro ng English nga gisulat. Ang mga doktor diya basi makabasa mo daw unsa nang ipang suwat niya wa ko sabot ano. Basta tanan ng ipon na. Tagaan na tong tambal nga kuan dai ko unsa ni? Tambalan ni. Diclofenac. Diclofenac. Nahurot yung ngipon na diri sa dulis Yung ito naglali sabot-sabot sila. Yung na yung piso nga
tulo ako imuha duha, kang sunoy duha, ana sila. Pasabot ang piso katulo ko niya ihatod. Nga ang mga ang kaduha, sunoy kaduha. Nga ambot lang ka og makuan ba na istoryahan nila. Isa ni ambot lang ka og makuan ba na kanang mahuman makumpleto ba. Nagkurog jud ko, nagkuan ko ba. Kung mga unod nagkurog jud ba. I-reviews ko. Kay nada ko'y unom, 8 kang ngipon. Nga. Kanang nangadaot na ba, ang wala kadaghan ba, 8. Pero dili pa daw ganing as in, daot na kayo, mapa daw pagsugod mo. Dahil sakit kaya akong ngipon dun. Sakit kayo, may epekto sa ulo, murag mabuak. Tumah, ngaon ka. Mara to lakaw sa panahon karon. Nga. Nag-alarm ko, 7:30 ganyan buntag. Sakto yun pagkuan, singa na ni. Pagtingog sa alarm, sakto yun na. Kanisa magkuha kong tubig. Kasi duko na ko. Sakto yun pagtingog sa alarm. Piti na bang langasan niya akong alarm? Okay. Siyaok. Nanawag ng himungaan. Di, ginoo kabad-kabad yung kugdagan. Wagi ko kapanot brush. Lupad ang habol. Suot diretso sa kuan uniforme. Naka-duster pa. Di ang duster nga taas kayo, nahimo nang murag puro-puro diri sa akong pajama. Then dagan na silong, nanaaday ko niya. Ang sini, siya man na, oy, kana bang maana ba? Matingog bitaw. Yung siya pagdali, siya. Dili. Himo idayon ang pagkaon ng sunoy. Pagkahuman sa piso. Siya pagdali. Dayon. Yung siya, yung kung ano, si mo magin na idilahang kuan, lahang kanunay diri nga istorya, pagdili. Dagan-dagan bitaw ko. Maningon siya, mga tumi karon og kining balitang balanan sa man mauban ka para sa imong hangipon. Kung nga okay. Ni mo to la. Dagan-dagan din ko la. Himo sa pamahaw sa sunoy ito. Ang pamahaw sa sunoy nga humanon ta na akong 10 minutes, na human na akong 5 minutes. Kapag kahuman ang pamahaw sa himungaan nga 10 minutes sad 5 minutes na human ako hasta ang sa piso. Tag 10 minutes gila na ako himuon. Piti paspasan ako. 15 minutes na human ako ang tulo nila ka pamahaw kay tagsa-tagsa man sila pamahaw. Pamahaw og panihapon tagsa-tagsa. Paniudto ni sila mag-usa. Pero paniudto lahi gyapon sila og pagkaon. Sa paniudto lahi sa sunoy, lahi sa himungaan, lahi sa piso. Pero magdungan sila kaon. Mao lang gid na ang kuan sa paniudto, magdungan sila kaon pero lahi gyapon putahe. Ang sa pamahaw, dili sila magdungan, ganus-ag sila magmata hala, maupay pagkaon. Pwede na kung dali o himo sa pamahaw sa mga niya wa day to kan gabawon ro og kining pan ug kaning mga juice, tubig. Ako man ari na nagikaon pagbalik na mo. Kuman ako himo sa kuan sa tulo di saka ko hala nagkuan ko sa kong kagaling na brush nangilay kay pakoy kilay gid niya pag naog. Nipilit sa unlan. Ma'am. Kana. Human na lang ko sila wa pa din human, di paabot ko din na ang silong.
Kuri-kuri gamay. Ano to, nanglaga namin. Nga. Ang mga paglakaw na mo, gasigi panawag atong usa. Okay. Masadaan lagi ang kuan. Portahan. Kasi pa yung panahon, pasadaan portahan, bisag na sila yung mga yawi. Na itrabaho itong usa sa taas. Dayon, wa man naka-anha dayon, di. Nisagit siya maayon, mga an. Pusugay ang sagit. Ninaot na itong usa. Ang singgit man. Human yung singgit. Nagreklamo siya nako. Siya nga, di man ko pwede mo singgit nga no, manigi pa singgit mo ko. Yung kanya nga nung nisinggit man po ka nga nakadungog naman to, munaog na to siya. Di pwede. Nanglag, matawag ko. Siya akong kinahanglan, dool dayon. Nawa na lang ko nagkuam. Ako nagtingtingog. Hindi sila yung dito sa kuam. Sakyanan, gawas. Marasig kapoy nga nakasagit. Man, dito na. Pag-uli na mo. Saan ang oras? 11. 11:30 na may dili nakaabot. Di naman na po siya ko nga. Sa may mong ipaluto kay nagawas, nararaba kong manok usa ka buok. Ug usa ka tutoy sa manok. Ang tutoy sa manok para sa piso. Ang manok mo sa kabuok, umuto akong luto ang parsunoy. Katunga lang. Ano mo siya nga, lutoan ang usa, dayon. Pagluto pag makarone. Bechamel. Ito, nagtakang ko dayon, nagtakang sa kong mga kuwan, pagtakang sa nako ilang mga pagkaon, pagpitinan na akong gutuma. Kay, wa lagi kikaon ganiha kay kanang pwede mo kaon kay kung ano, nagingipon lagi. Ipagtakang sa nako tanan panglutoon. Diyan nagtakang buko og kanon naglungag ko. Dayon kaning kuan singan ani. Kamisita. Wala ka ginoo ko puno ang plato. Ano na, harot na. May gani kaya kakaon-kaon na. Pero pamanin nila kuan. Muro siya na ilang gisaksak. Mo lagi na nagsiminto lagi ilang gisaksak. Mintas ng saksak pa dito ang saksak. Mintas pagtakang pa na ako dito kung mga pangluto. Habab ko gutom na kaya. Hindi ako tagtawad mo kape. Bawa ka kape. Sudan sana ko ani kay gutom kaiyot. Ang kuna ni hapon gabi ko ano man to kung ikaon. Doha kay wa nga sandiya. Wa na ni hapon na. Yang gatong utan nga patatas o bell pepper nga naikanon sa sulod. Mahasi ang tawag nila dire. Yung mga utanon nga pambangagan ba. Nagkanon sa sulod. Dayon kadto dayon naunta toy apricot. Pagtilaw na ko lain maglami. Daot. Ko nga wa makumpleto akong diet sa dinner da. Ang makaw ng apricot kay daot. Ay Ginoo. Salamat sa Diyos.
Nahurot na gyud. Istoryahan lang usa ka kaldero. Tagam. Taysa naglista ko dito i-bumburadyo. Bumburadyo ko gamay. Luya man si Inday oy. Bitaw gikapoy ko nalipong sa biyahe ba. Belated happy birthday day kang Eric Bimbo Bundak. Nag-message siya na ako kahapon sa Inday Kabkab. Sa inbox sa Inday Kabkab niya. Ako nga na pasensya na kaayo bay kay naka-post na ko sa fan sign sa birthday celebrant. Belated na lang ta ka umapuhon. Wala pa ko naka-edit sa mga birthday celebrant. Ug asa ni ubay ni mag-birthday karon ba? Si Bay Nila Amba Bailon, happy birthday Bay. Kang asa naman yung uban? Kang Grace Lair Kwatan, happy birthday. Kang Mama Arian Rimoho, happy birthday. Kay Lomen Kwatan, happy birthday. Ug kang Anisita Asoke, happy birthday. Nasa pa man yung uban. Gani akong ipanglistan, ipang linyahan na nako nang na kuan na nako. Human na, panginyanahan na. So, kasi unya pa ni ma-post. So, belated happy birthday i-greet na po na akong appeal si Aksan Nationalist. Happy birthday, baby Aksan Nationalist. Request ni sa imo ang Mami Zarim. Kang advance happy birthday kang Dodong Kagod. Wilfred Donaire Dizon nga diin iyang isaulog karong pizza 14 ning bulan sa Agosto. So sa tanang naa diha sa South Cali, giimbita mo ni Dodong Kagod. Bita ako rin ga-invite. Imbita mo niya. Gachat ni siya sa ako nga. Ningon siya nga kanang bay unsay tambal og dry scalp. Di ako siya gitubag nga, ikaw mo doktor nga ari ka mangutana sa kargador. Nangutana siya unsay tambal og dry scalp. Wala po ko kay baw kay kanang watery man ako sa scalp. Ito, hello kay LC Estorpe, kay Pasita Gutierrez, sa imuhang anak nga si Rachel og si Pina Adlawan, diha sa Bayugan, Agusan del Sur. Hello ninyo dihang tanan. Kang Lynn bisitasyon, hello nimo bay. Kay Rosalia Antuke, o gachat ka na ko ganiha bay, na nakita na ko sa akong screen nga magpag-greet ka sa imuhang idol, sa imong Lodi nga si Dodong Kagod. Nihibawon ako kay ako na siyang gipangutana atong mga miaging semana kung kano sa ang iyahang adlaw na tawhan. So nihibawon ako nga pizza 14 pizza 14. Hello kay Isha Babo diha sa Dipolog City, kay Bibs Dakil, hello nimo bay. Kay Pasita Gayol, hello nimo bay diha sa Tanzania, Africa. Kang Marlene Silot, hello nimo bay. Kay Luisa Sala, hello bay. Wa pa jud ko nakabri sa ato ang balaang kahon. Wa kita sa imong mga messages pero nabasa na ko imong mga comments sa YouTube. Wa ko reply sa uban. Kang bay Zapa Alkizar, hello nimo bay. Salamat kayo sa imong makanunayang present gyud kakanunay sa atong comment box sa akong mga post diha sa Inday Kabkab. Ug ingon man usab kay Bay Perla Laurita Tumulak, kamo gyud duha ang pinaka-active nako nga estudyante. Sige lang pohon ara ko premyo ninyong duha. Hindi mga active mga kuan kay mo gyud kanang premyo gyud mo diha present sa ato ang comment box. Kay Eliza Rosales, hello nimo bay Rosales. Kay Primrose, hello nimo bay og sa imuhang igsuon nga si Coraline Convento,
Ilo nimo bay Coraline Convento. Liguna lang gid na nasayod ko bay kay naigiingon sa ako ang imuhang igsuon nga si Primrose. Ug liguna lang gid na imuhang kaugalingon diha. Ug ayaw lang gid ko wag paglaom kay wa ka nag-inusara sa ingon ana ang sitwasyon. Perminti lang istorya ha ang atong labang nga makagahom sa nga tanan. Mao ra gid na pinaka-importante kay gitagaan ganya ana nga pagsulay sa kinabuhi kay nasayod siya nga malagpasan ra nimo nang tanan. So una lang gid na imong kaugalingon, ingon mo usab ang imong pagsalig ug pagtuo adto sa atong labang nga makagahom sa nga tanan. Ana lang gid bay ha ug be happy lang kanunay. Ug ayaw lang gid kalimot og smile diha, ayaw lang stress ang imong kaugalingon kay ang Ginoo nasayod ug iyahan na kanang gi-arrange ang tanan sa matag usa ka nato na gitay matag usa nga mga gipangpas-an sa kinabuhi. So kaya nato ni. So iya kita aning mga pagsulay no. So mao ra gid nay pamaagi sa kitas-an aron mibaw-an gid niya unsa gid kalig-on ang atong pagsalig ngadto kaniya. Okay? Amping diha bay Coraline Convento. Kaya nimo na ha? Kaya. Okay. Kay Mal and Bert Journey, hello nimo bay. Kay Gina Lagat Winfrey, hello nimo bay. Nabasa na ko ang imuhang message ako sa akong inbox sa ligaya nga iyakin. Pero nakita na ako sa screen, na-screenshot na ako and okay na ako karon ay ako nag-video. And salamat kayo sa imuhang mga tambag diha. Salamat kayo sa imuhang mga bulawanon ng mga messages. Ug ayaw kabalaka kay kamo mga inahan ako, mga igsuon ako diri sa kawanangan. Ako gi kanang kuan kanang ako gi kanang gidayig at tanan ninyong mga unsa ni tanan ninyong pagpakabana nga ni kanako sa inyong mga concerns and ana tanan. Salamat kayo. Ug kay Jacinta PK ba ni o Pike? Hello ni mo bay kay Floor. Hello ni mo bay Floor. Ana si kag tawag na gahapon wa gid ako na tubag kay busy akong kigol gahapon kay nangumpra mi gahapon bay. Unexpected nga pangumpra gahapon. So kay Jessica Kunanan, hello ni mo bay. Kay Loreline Patigayon, Adilos Reyes, hello ninyo diha sa Panabo. Panabo diha hello nyo diha sa Panabo. Gikan kang Loreline Patigayon de los Reyes, sa kang Charlie de los Reyes, hello daw. Og sa imuhang mga anak da, hello. Og ingon man usab sa Reyes family. Shout out sa Pagdato og sa Fundal family. Gikan kang Alayna, gikan kana kang Alayna. Shout out daw ninyo tanan diha sa ang sani sa abot og asa ni David wa man dira butang basta sa mga Pagdato sa Fundal family sa tibuok kalibutan na siguro ni gikan kang Alayna of Canada. Hello usab kay George na season. So moora to akong nakopya karong mga adlaw no. Ug daghan kay salamat ninyong tanan sa inyong makanunayon nga pag-atang sa ako nga mga videos. Ug salamat jud kaayo sa inyong mga tabang nga ni kanako. Labi na kung dili mo skip sa commercial. Dako kay nang utang kabubuton nako kaninyo, daghan kay salamat. Ug hapon pohon dako na kay nang tabang nako. Dili na ko magtuwa dito sa yuta para magluto ko para sa akong mga pamilya. Pahimuan na nako silang abuhan. Dako na kay na akong utang kabubuton ninyong tanan. So salamat kay sa nga tanan ninyong tanan. Ug di na ako kalimtan na inyo mga pagpakabana ug sa kanunay nga pagsuporta nga ni kanako. Daghan kay salamat basta kay padayon lang kita sa ato nga mga maayong gimbuhaton din sa kalibutan. Basta kita tiguwang naman kita, nasayad naman kita kung unsay mga angay o mga dili angay mga buhaton. O di man gyud malikayan nga aduna gyud mga panahon no nga sulayan kita. So mo to nga unsa ni antud sa atong makaya
paring kamutan lang nato manibasog ug makigbisog dinhi sa kalibutan no, para sa ato ang mga maayong tumong ug imong mausab sa kauswagan sa atong tagsa-tagsa ka pamilya. So daghan kay salamat ninyong tanan, amping mo diha kanunay. And ang Ginoo magauban sa matag usa ka nato, daghang salamat. Laban lang ta mga bay, kaya nato ni. Kani ang inyong inday kabukab inyo ni Sarah may sa Facebook. Nga ang Facebook Gimong Radyo, nga bahalag magkinaunsa basta ang kilay forma. Daghang salamat.